Aniya na mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. 18 ka kanhi Marines miatubang sa nadayon nga hearing sa Senate Blue Ribbon Committee sama sa gibarugan ni Senador Alan Peter Cayetano. Pipila ka kanhi Marines gibulgar nga naka-deliver og maleta sa pipila ka senador ug kongresista. Basehan sa Cayetano Block ug Gatchalian Block kalabot legalidad sa quorum sa Senado kagahapon managlahi sumala sa political analyst ug abogado. Usa ka dakong bodega nasunog sa Zamboanga City, kapin 23 million pesos nga danyos natala sa BFP. Bagong himugso nga baby boy gibilin sa usa ka kan-anan sa Tantangan South Cotabato, nagbilin sa bata ginapangita na. Og 300 ka mga atleta sa nasod magtigi sa National Weightlifting Competition nga ipahigayon sa General Santos City.